Dito sa parte nagkita nami, akong ka-chatmate, wapang babae, Jenny iyang ngalan. Nagtagay sadme, lime juice ug whiskey, ako nag-init sa iyang body nga sexy. Kaayo si Jenny, kalit iya kong gihagit, na mga tumis-ngit-ngit. Iya kong kilumay, pagkawal sa giatay, di kaunda yun niya, ang pirikoy ko nga gamay. Ug sa akong nahikap, kalit ko nakurat, Jenny, unsa man bantog radi ay sige kag agbay, sige kag halok, tunlon panglaway, Jenny, unsay problema? Miluhod siyag kalit, gihubo ang akong brief. Iya kong kilumay, pagkawad sa giatay, gikaunda yun niya, ang pirikoy ko nga gamay. Ug sa akong nahikap, kalit ko nakurat, Jenny, unsa man unsa man unsa man Jenny, iya kong kilumay, pagkawal sa giatay, di kaunda yun niya, ang pirikoy ko nga gamay. Ug sa akong nahikap, kalit ko nakurat, Jenny, iya kong kilumay, pagkawal sa giatay, di kaunda yun niya, ang pirikoy ko nga gamay. Ug sa akong nahikap, kalit ko nakurat, na ay nagabitay. Dakong lusay ni